po kami mamulabog sa inyong kabuntagon ng Tres Hilas de Garboso. Hilas na Garboso pa! I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is oh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you call me. Tao ba ng Hilas King? Ang hila sa tanang hilas? Di pwede masangyaran ng skin kay magka-rushes. Ang baboy nga na Dimple, Bernie, Bitokbitok. Good morning! Kasama niyo rin ang inyong pinaka-feeling ang mega mga miyags. Ang tambok sa mga pictures sa video sa TV pero sexy yun sa Mau ba? personal. Ang Moira de la Torre ng MOR, Maria Feelingera. Chicken noodle soup, chicken noodle soup, chicken noodle soup with soda on the side. Chicken noodle soup, chicken noodle soup, chicken noodle soup with soda on the side. Chicken noodle soup, chicken noodle soup. Nagano lang ako dito, Paepal! Siyempre naman, kasama niyo pa rin ang kuya sa kahanginan ng tigpamukaw sa early morning. Labi na si mo natulog nga kasing-kasing. Ang pinakahinloog, agi mo diskarte, Rico Swabe. Let's kill this love! Yeah, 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 yeah! Ram-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Let's kill this love! Good morning, it's a Monday. Guys, it's a Monday today. It's a sunny Monday. Medyo bugnaw kaninang kadlawon. And back to normal. Balik sa trabaho, mga gala kayon, mga kotang, angay dawaton. Ayong buntag ka natong tanan. Good morning, Maria. Good morning. Kamusta inyong mga weekend? Good morning na lang sa tanan mga naggutad-gutad karon na medyo gisapot kay nakasaban. Kasi di mao ang napalit nga ingredients. Kisay good morning niyo diya. Ako naman, good morning ko diha sa mga naggutad-gutad sa paksiw ay sa lechon para ipaksiw. Napay sobra diya. Ha? Napay sobra. Sa para sa kuanton, magpista karon. Ay, kasara. Ano ba yun? Ipunan ba na? Ipunan. Daw, be. Oo. Daw, be. Mga tagay-punan. Hey, good morning po sa mga gipang sapot ng ilang mga uniform ng pisikan. Ay mga pita ng hugaw. Kasi pita nga init mga kayo. Ganiha, manggod. Ha? Basaon ilang area. Basaon nilang area? Ano ba yan? Pitaw. Mayong buntag sa tanan mga trabahante nga first day nila karon. Sa ilahang bagong gitrabahoan. Ikapila na nimo ng transfer. Competitive. Kung ikaw ang person nga kapila na sig transfer, ikaw walo na. Di na ginakumpanya problema na ikaw na yun ba? Di mga sigag balin-balin. Hopefully, tana okay ang imong mga office mate karon ha. Good morning ni mo rin. And syempre May naman, gaping ka, may gala. May gala. good morning syempre sa mga nagsayo karong mata kay flag racing. Na ulat-ulat pa sa jeep kay kamulo pag-ali. Tugpa sa daw Maria, medyo... Dila ba? Kapil ba ka sa mga inipunan? Wala po. Apil Apil ka? Gabi? Apil ka Nagatang gabi? award. Ba't ako na medyo hangya po? Hey, good morning po sa mga gahulat o reply. Silang gipanguyaban. Yun. Lapit na, Valentine's Day. Sure na. Sin. Hanto ka ron, sin lang ya po. Sin. Paita. Friendzone. Sige lang, consistent lang yun. Palag sin lang, at least na sin. Kaysa wag yun. At dahil Lunes po ngayon, makakasama po namin aming the only baby sa MOR.
kagwapa, single, certified. Ang pangutana, sino ang kadate niya sa Valentine's Day? Wala. Nasaan? O sekreto, di, yan daw ang strategy karon di na daw siya magsaba. Ana kita. Kaya i-surprise siya lang daw. Kaya kung i-action pa mo ginug sulti, Na. malangkat. Sinailan mo kamang. Baby! Rai-rai. Let's kill this love. Hey, Wiwi. Bragubog no. Hey, Wiwi. Ay, Good morning, Rai. good morning, all. Ikaw ba, pil ba ka sa team ipunan gabi? Wala. Kaya pala fresh ka. Gilaglag na kasi mong mga friends. Gilag. Pagkita kita sa picture, wala si Rai-rai nilaglag na siya mga baby. Kasi nag-date ka. Wala, nasa balay lang. Wow. Nag-chat-chat sa iya, ha? Video call. Ay, Video call. wala eh. Chat-chat. Wala, Wala. show me yours, show me you. Uy, Rico. Ang kwan ba? Tubuan lagi ko ni mo ah. Nag-suggest si Rico. Ang kwarto Nagsuggest ba, siya. kwarto? So, nalipay si Mami Mels gabi, agahapon eh. Ay. Kay naakas balay. Okay. Nang laban, ng hugas. Yes. Pero normal na sa mo, ha? Perminti na. Dili sad. Uy, delikado daw na yung anak. Kanang dili kini mo gabuhata. Masampot, kanang di kay kating hugas sa plato. Takalit lang ng hugas sa plato, delikado daw na. Ay? Kasi kada pa, pumupanaw, naon dayo. Mo din ng hugas sa plato. Yeah, boom, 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 boom. Ana, beta mga Pinoy! Maudi, ay, sa garagyo, di man siya mo babay matang buntag pag muhawa sa balay. Bandong ra ganinang buntag ni babay. Basta magbinutan. Oo, ano, mukali ka ng Billy Usual daw. Billy Tapos Usual buhato daw. ni mo, ni babay kalit. My God. Mo Sinyalis. dito, sinyalis na dito. Speed it up. So kanang mga tapulang nga hugas sa plato, ayaw gin mo hugas sa plato. Kay basig last day na ninyo na. Speed it up. Just in the Oy, panghugas sa plato. Na, di na ako maghugas sa plato yung neighbor ni. Kay basig nang mupanaw kong sa'yo. speed it up. Kalo na ka sa tawa, dagang kita mga kuan mo, di ay. Pagto ko na ka ito nag-video kimi, di ba na siya kakanta, ni kanta gid siya. Ay? Ang iya pag yung kikanta kay, goodbye to you, my friend. Mo, di ay. Salamat. Tayo'y nagkasama. Mo, di ay. Kinipanaw na di ay. Scary. Bantog ra katong last minute nag-uban. Grabe gid siya kamalipayon do. Oh my God. As in, di mo ginasaingon ka ng mali. Grabe gid yung Lahi kita. Mao di ay. So, dapat sad ka. Ako na kung mo nang dili usual ninyo, ayaw gid ninyo buhata. Kay last day na daw ninyo. Pero kung gusto ka makadungog og mga maayong imong mga batasan, maayong kwan. Dili man sa birthday, Saman. sa patay na ka. Run this mother, you say. Alam mo din topic nila patay. Run. Speed it up. Ayar, ka mabuotan dahin ka na. He's a very good man. Kabalo mo, grabe ka na sa nga bata pa. Bakit ganun? Ba't it's a patay? Di na siya makadungog. Run this mother, you say. Mubito itong nagmahay itong bana ni Conzona, no? Ni Miriam Defensor Santiago. Kaya di ba pagkamatay ni Miriam, hay din siya nakalawad ng mga special na mga award. Tama, no? Para, di yun yung bana nga, anong Murals. karoon mo mumuhatag og award na patay na siya? So niya pag-appreciate na? Run this mother, you say. Dangon na nato na. Para na inyong mga birthday sa kuan, sa inyong mga lola, kung nagkaduol na sa 100, bro. Kung nagkaduol na ba? Di bihira na bigay ka mabutong 100 karon. Labi na karong 37 pa lang, diabetic na ka. Okay? Ano siya? Familiar ba? Familiar. Murag kailam eh. Padol na mo, inyo na na-schedule nga, burag every birthday sa lola. Burag semi reunion na lang. Tama, no? Di ba? Kay, kita yaram din pangitag pamagi lagi basta mupanaw na. Dapat dito sa malipayon ta. Yan. So, road to 100. Munang segue na ako sa akong lola nga nag-birthday. 93rd birthday, brad.
Wow. Maayo pa mulakaw, mudungag pa, muluto pa, dili pa hanap ang pananaw. Very healthy. Medyo bungol-bungol gamay, kay medyo mo singgit ka gamay, pero makadungog pagyapon siya. Unsa daw sekreto? Utan. Oh. Utan. Utan. Dili wrong Kanang spelling. sakto nga utan o kanang wrong spelling. Siguro less stress akong lula. Muna nakabot sa 93. Ah. Sa'yo man namatay ang bana. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. College pa akong papa, patay na si lolo. Oh. Muna niabot sa 93 years old karon. Hey, Macarena. Tama, usa rin na sa mga sikreto. Ngayon ako na-realize. Tapos si lola pod, bisag di pa sa diabetic, nagtambal sa diabetic. Panaga nga. Oo. Ay, advance. Sabi pili mo sugar 100, ha? Normal pa man na. Di, giunhan ko na. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. So kamo di mintas di pa mo high blood, tumar na mo daan. Tambal pang high blood. Kung mintas dili pa lang mo diabetic, tumar na mo daan og adba, unhi na daan. Kaya naman tayo kasabihan that is prevention is better than cure. Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Fairness, Brad, in fairness akong 93 lola. years old. 93. Grabe. Kaluyan sa Diyos yun. Basog pa kayo. Muna among ampo mingyo nga Lord, tana mo parehami sa edad sa among lola. Sus, no? Tatanan. Tana, mulagpas pa mi sa edad sa among. Diba? Wala pa maning taon ta nagkatungaw eh. Mao galing. My Sa- God. Ambot lang sa itong generation karon kay bisag mo palit lang ka og suka, magmotor man ka. Aminin. Ako. Sa una daghan pa nagbike. Ah. At least exercise. Karon ba mo palit lang ka sa unahan magmotor. Oh, mo palit lang walay baklay. Takita pa diri nga natay mga habal-habal nga door to door. Wow. O mga motorila na to door to door. You know. Palit ko sa phase 1, diya sa ikaduhang ana bigi kita. Dul wala gyud tay baklay. Ta sige kaon tapos karon lami na kay karon kay pwede na kalimutan sini Netflix na lang. Tama, no? Kaon. Oh, kasarap. Tulog dayon. Dali na kay maboard karon. Duol lagi ka sa Ginoo. Natulala si Maria sa tong topic. Para na sa video magano, tulala. Kay, grabe, kay gahapon lang. Tugpa na Maria. Sige na, kasabot may tugpa na. Dili. Sa oras na itabo ang misipunan, sa oras na yung man? 12. One. O ayo tanaw karayre, wasi apil sa inyo. Nakalimot ka nga, gilaglag ninyo siya. Nitanaw mga karayre. Dili, na-realize lang na ako among gipangkaon sa fiesta gahapon nila ang Nestor. Closer to God na po. Grabe ito nga mga kanding ug baboy. Oh my God. Kanding is very good. Ay, kanding is very Pinaka the best nga karne is kanding. Ah. Kanang patay na ha, basig Okay na, buhi Day. pa niyang... Run this mother, you say! Tinanay lang, kanding ang pinaka gwapo nga karne. Tama, no? Ay, okay na date. All the grass. Wala may namatay sa pagkaon sa kanding sa karne. Ang nakapatay, ang tag-iyang ikikawatan sa kanding. So, balik na karayra. So, gisa din yung pag-spend sa imong weekend, right? Nagbaranggayan pa naman din si Rai-rai. Nagbaranggayan ko Saturday. Ay, asa rin mo? Zone 8. Elo, asa rapit sa? Zone 8, Zone Carmen. 8, First Carmen. time na. Ah, rapit ang Zone 8, Carmen. Sa Landfield. Katong paubos, Ah, dapit. sa magid upper or kuan? Sa may Ignacia. Ano sa to? Mother Ignacia. Na-covered ko dito? Na, Okay naman, mga tao doon. Ay, grabe. Okay. Kaila bag MOR dito ang mga tao? Baka na, Yes. basta nasaturate na sa noodles dito. Okay naman, nakaila naman. Oo, kabisado mo. Thank you. Zone 8, Carmen. Tanong, makabalik pa ko diya, ha? Kailangan kumubo ka rin manggawa sa kalibo. Sana Muna all. gwapo nga virus ta na, no? Nga na, ang Tanang dami. pag-ubo, No? 500 manggawa. Basta di lang katong di mo. So, balik ta sa Singapore. Ayun na kanto. Na-realize na ako, Brad, ba? Ah, Medyo hardlock ang mga building dito sa Sigeg. Wala ba yung tao? tama. Di pa sa to diri nga open beta, di ba? Magkaskawa kasilingan, di ba? Dito, bura magkanang kondo. So, kung naka sa sulod, pwede. So, na yung mga one time dito, tsaka dako niya, makamata ko kadlaon. Kasi na yung mga, na yung mga white lady na. Pero na-realize na ako ba? So, kung naka sa Singapore, so ang language sa spirit, ilang language. Oo, tama. O, di kayo kumahadlok. Nga naman. Di mo kasabo. O, sabi, sa kanya, eh. Sabi, ha. We, wag kabalo eh, tolo ko nimo. Tama. Ay, you know. So, ang spirit mo adjust po din. Mo-adjust. No? Tama.
takasagara mga kadlahon. So say buhato nila kung buntag matulog sa sila. Ay, Wala na na-realize. Ha? Wala mo na-realize, di ba? Kasagara ang mga, di ba, na oras. Mga Alas tres entities. na. So kung ganun uban mga days nga buntag, so nag-rest na karon. nag-relax siguro sila. O yun nga, duty to niya, mga alas 3 kadlaw na. Tulog siya na karon, brother. Graveyard. Ay mo, ano ba? Kuroy. Oh, duty na ni Rico. Okay, posisyon na tayo. Na si Rico. Oh. Pwesto. Ayan na. Oh. Pandamay na ba? Huyo pa ang tangkugo ni Rico. Huy! Mga fluorescent light. Kung istorya ni mo, mutubag yun na, kay Bisaya man. Ah. Pero kung matukag lang nason, I'm sure, alam mo, ma-adjust lugar siya. Tama. Kung kabalo ni mo sa imong request, ginuho ko kabalo, tulog ko diri. Ayaw ko istorya ka na yung uban diya mga Singaporean. Naulaw ka lang. Ngitag lain. O yun na. Ambot lagi ko kabalo kay Bisaya ko. Ambot, tulog ko ni. You, from where? Yeah, boom, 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 boom. Yeah, boom, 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 boom. Just kaya po na siguro na. Kaya siya pag matanong ko, no? Okay. Pero na ba? Wala. Di mo. Friends are may kasagara. Dapat mahadlok. Ano sa Ha? And so much. Oh my God! Alas 7:47! Sa mora to. Morato? Okay, bye. Uy, shoutout sa nako ni si Uncle Nestor Nagak, Sir na Maandig, Attorney Mark Maandig, ug si SK Chairman Keen Simasho. Good morning. Jay, Kenshi. Keen Simasho. Daming S, ha? Keshish. Simasho. Alas 7:48, ito na pa ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akining dughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Dear M.O. Mayong adlaw kaninyo, Brother Bern, Maria Feelingera, Rico Swabe, and baby Rai-rai. Hello dahil siyang grupong Mista. Lah. Magbuhat ano sila lang on nga donut. Oh. Ang tawag kay Mr. Donut. But being a man, Okay, sponsoran. Mini Mr. Donut. Sa mura to. Mara. Last na to a joke ha. Kailang mo. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Rebecca. May age? Walay H, no? Wala Wala may day. H. Rebecca.
Ala lang. Ikaw na pa Rebecca. Grabe ah. Nanutbrush man ko. Di na ko sure kung napati toothpaste. May Sana nabi ba na naligo? Tinood. Di lang sure kung naisabon. Ang sabot, ligo. Ligo na. Sa tipid ba ang shampoo, ang sobra sa bula, mura po isabon. Wow. Walang dandruff. MOR! Ang akong boyfriend nga si Nestor nabuang sa mga video games. Saan na may uso ron, Brad? PS4. Ha? Dili PS4? Saan nga mga games ba ron? Games ba? Ay, mag-PUBG. IGI bago karon. Ha? Oh, IGI nga reloaded. Iggy? IGI mo ka? Iggy. Iggy. IGI. Bago yan. Sa mo na, uy? Hindi mo alam yun? No. MOR. Kapoy gani. Usahay, magulat ko niya. Usahay, mas priority pa niya. Wow. Ayang pagdula. Pero tungod kay love lagi. Kanagi laging. Kay love lagi. Muna ang MOR. Yes na lang. Sa bagay, mag-enjoy man po ko nga magtanaw sa iya, ha? Nga magdula og happy siya. Bisag ba nag-anso ang internet cafe? Hulog pisa din eh. MOR! Niabot lang sa punto nga bisag ang among mga mansari na limta na. Og diri na nagsugo ng akong Gugmang! Murang tama, magsablak ka nagtira, magsigirag lamlama. Hapsay raming kamira niya kamo saba-saba. Kalit na maghilaka, hinapaka unsaba. Ug dili ka daog kalit ug sagit. Ala panguli mo sa inyo. Ako'y gakabalaka kay sigira mo kapas mo. Kadating dulat di mo ilaw pa ni udto. Kaligo mo dito kay labihan na mo kaanso. Diba kung kinsa man ang inahanan ni nga bata, palihog lang ko haasan ni ninyo. Kaya ang inyong anak labi nagikaalingasa. Gasigig singgita mo rag demonyo. Gamay na lang nabilin sa akong pasensya. Basin unyag din ako mapasaylo. Mura na mi dirita na no mga piniriso. Hindi magtipok na sa hulog piso. Pwede ba kung kinsa man ang inahanan ni nga bata, palihog lang kung haasan ni ninyo. Kaya inyo ang anak perti nagikaalingasa. Gasigig singgita mo rag demonyo. Taong-taong Besh, grabe na mo na hurot. Be, lagat na mata, Besh. Baliduhan na kakapya mo na Kajit hurot, lang Besh. yan. Goods Uy. ka ayo. Asa naman mo kuya mga sinestore? But, uy, nagdula na sa guro to ba? Tanawang dagwayan itong bachelors na kaayo. Lagat na kang matang ha. Baliduhan na Uy, kakapya kung baron na kung kaayo. kuandri ah. Kung tasa na siya dula. Imagine ninyo ang kuan ka na... Unsa kanya ng gagmayng unggoy sa buho? Tarsier. Oh, tire shirt Tarsier? o baboy gi-combine. Hello. Ay. O na kung itsura karon, oh, tanawa. Sa Ano man ba ikalakiya. yan? Pas-pas kay ka na kayo tama ah. Kung maka-agree ni si Marina. O sa may ingon gini nito, coming na siya, o, nagdula pa. Nagulat na lang sa attack. Kay masukon sa tumagkuan, So magtawag-tawag nagdula ko. pa no. Nagdula na sa guro to. Ay, maulagi. Nani ako. Himay na lang na, no? Kaysa magkuan siya, mangbae. Ay, nakalusot pa siya. May na lang na, no? Magdula-dula kaysa mag-chat-chat sa salain. Unya, tapos kabalo ba siya nga mansarin ninyo ron? Maulang. Na maugan. Oh, mao na Tapos ang siya Nagulat ba Surprise? iko alas 12, wala siya nag-surprise. Na, mao na
akong giingon. Girl. Bantay lang dito sa. Girl, basta na. Wala pa man sa tauman ng adlaw. So, basi Sure ka mong selfie? Labag yung kanan in store? Love, magud ko ata ako yung ipangalan siyang karakter dito. Wow! Rai-rai zoo. Rai-chi, lugar. Gusto mo na, uy. Saan yung pangalan dito? Saan yung pangalan na kabutang? Rice Siyang cake. character. Rai-rai-su. Rebecca mo kung yung pangalan. Di mo na Rai-rai too. Lahi ay mo na butang. Dagnay man to. Dagnay. Mau ba? Code name, Sa ha? ganahan kay Kadiha. Taon sa hapon ng taan eh. Sayang kaya tong lakaw. Una na lang kaya mo. Mauna lagi dayong Magulat. bay. Nakahurot na kong kapi. Taingani dayo. Pagkasto na bidiri. Una na lang mo, Biki. Masuko to tawagan, may disturbo daw siya. Unya, ikaw na lang Wow. kung lugar sa magulat sa iya, ha? As usual. Anad na magud ko. Kaya ko adjust perminti ko. Adjust. Maug yun. Loy, mas labo man siguro na niya yung computer kaysa ikaw. Oy, naunsa man yung kalakihan ni ba? Sa mulakaw lang ka ta, At Bens. ano na lang mo ka? Tata. Maglas full show para bata. Na, uy. Ta magbayang magiliw pa gusto ko makabot yung ko sa bayang magiliw kay kabulbi ka sa ko nga national conbeg yung ko kan nationalista. Petri. Hindi ka po nga makabayan na lang. Sige na, ito lang tayo Sige maglas na, full Biki. show. Apas lang yun ko, ha? Yahay, Sige, apas alam mo, oy. Ikaw na ibalag, bayar lang kape, ha? Si Dota, isa lang sa mundo. GF, napakarami niyan. Si GF, iiwanan ka din yan. Si Dota, hindi. Si GF, nagagalit pag nagdodota ka. Si Dota, hindi nagagalit pag nag-GF ka. Si Dota, 20 pesos lang, masaya na. Si GF, baka 200 pesos, hindi pa masaya. Pag nakakita ka ng ibang hero, hindi nagagalit si Dota. Pero pag nakakita ka ng ibang babae, nagagalit si GF. Si GF, pag iniwan mo mahirap ng balikan. Si Dota, pag iniwan mo handa ka pa rin tanggapin. Ano mas gusto mo? Dota o GF? Anong pipiliin mo? Dota o ako? Anong mas gusto mo? Babe. Gaya ni mo, eh. Sorry na. Nakaliman ako kakapi. Bino na kalimahan. Lain ako. Kape, manggol. Kape, sorry. Bantog ra gakurog imong kamot. Ha? Gakurog imong kamot, babe. Asa man ka nag-adto, Sure eh. ka kape ra imong gibuhat? Ay mo kuan giinom? Nagulat man gud mi sa imo. Iko sa bito. Sorry na Dili lagi. ka kabalo magunahunang ani gahulat do. Sorry na galing na kabla ka katong imong kuan pangalan gina ko nga karakter nimo bitaw kong Asa gamit. man to, be? Uy, ni daog ko ba? Hmm? Rebs man ako ibutan dito. Shortcut sa Rebecca wa Rebs. Dili raraiso. Wala, nay Rebs pero nay Su. Rebs Su. Da. Pero Siglahi mong gabuhato na, dili dula. uy, honest, ano nabiya ka sa ako? Basig reason na nimong dula-dula, ha? Ako? Reason? Wala na ako nga video game is life. Aman yeah. nimong kanya, be, evidence. No, nag-selfie pag galing ko. Aman, Oo. Yeah. basig dugay na niya. Dili ba, balo ka, daog biya ka, babe. Daog ka? Daog ko! Grabe, suya. Wow, congrats. Suya kaya kung makontra ba. Pero ay kabala ka. Nabisitod ko pero wag ko kalimot. Unsa way makuha nimo ana lugar? Ana kay nadaogan? Siyempre kay may pinustaan man may kinsa may pinakamaayo, pinakamaing kuan karakter. Nga imo biya to. Ako bigyan na una biya gid nga. Dapat ipaglaban gina ako ni kay ikaw biya to. Ba. Tinutid din. Ikaw rin gid ang nasa kong una ba. Pero ikabala ka, wala ko nalimot sa atong mansari. Love you, babe. Sumuk. Tamang babe. Date na tata. Ta. Ta. Kung sa man mong gusto. Pero magdula sa ta. Na, matudluan ta ka. Dula. Dula nasa uy. Bago pa maka nagdula. Mgaalitudluan kita ka ba para sabay Dili ka ko sa... ana uy ka boring ba kay ana? Dili Dili ko man ni ana. boring, babe. Check ni babe. Magkuan tad to basketball sa kuan. Wow. Kanang dula-dula Say arcade. kaon bitaw. na ay hago ay kaon sa mangyon. Kapoy man na, babe eh. Dili ko ano uy kapoy kisa kamot na. Check mo kayo ni. Gusto ka nang magkuan. Tudluan ta ka Mga nga. arcade. Tudluan galing ta ka.
Unsa na best? Ay, Kadyot, na ka. kadyot lang. Naraman ka na sa sulod ka ha. 5 minutes na lang yun. Sudli sa kaw. Dili ko di uy kibuok kay diha. Ulok ka. Unsa naman ni uy? Dagang kiguan di. Kapay kaayo na siya do. Kadyot ra. Yun siya Bulagan 5 na lang na minutes. nimo. Ha? Ano si bulagan? Kauy ba kay nimo? Kadamay na ni Kabalo ka. Kana bang unsa mo iyang priority sa kinabuhi uy? Yun. Sige rag dula. Di na timing lang gyud karon nga kuan na do sila tournament. Na ambot lang gyud. Iyo kasabot ato. So mo kay mo do, yung kung gadlokon. Di manggod, kaya nga mo manggod kay bro nakita na mo ba nga mo ikaw giga-adjust. Perminti. Ikaw lang gigahulat, ikaw rin sa lugar. Wala man ko'y mabuhay. Habang kami tanan busy na sa pag-date, ikaw ang... Dala nga. Mag-date mo gud niya tong ni Agi, pero gabi na pud lagi. At least di ba? Daubi. Apil pagyapon. Kabalo ba Gamay ikaw? na lang. Kabalo bitaw ka? Mawit akong giingon sa imo, ha? May pagkatong nanguyab ni mo nga si Raul na lang giimong giuyab ba? Ha? May pamanto si Raul kay naay panahon sa imuha. Napa siya'y... Wow, yung may grabe ba yung effort? Surprises niya. Kami natingala ba namin ka na si Nestor, wag yun na effort sa imo, bagi messenger lang ka, tapos nag-uyab mo kali. Nabog si Raul, grabe yung mga balinto, nanguha pagbuto. Wag to ba? Atong last imong gipangayong nga gusto kag bracelet ng snatch ba yan siya do? Yeah. Nakaraman ka. Wala di ay. Wala mo good. Wala di ay. Nag-iyam good sila pawn shop. Wow. Why? Pawn shop. Pawn Nay-H ang pawn siya. Sa last. Munang, ako sa imo si Raul na lang. Hindi Gwapo. lagi- Di sa mo siya gwapo ro kay. Sige na siya gym. Diba? Lain na yung work ka ro. Tapos sige lang sa selfie. Mas daghan pa ko ng selfie kaysa gym mismo. Ako na, uy. Sige lang sa picture og topless. Nauy, ako labot Lamig ni kay girl. Raul. Yummy, yummy, yummy. No. Taganan kaysa si Kanan TikTok. ato. Ang ganan siya to katong pula-pula ang lift taas ang pilok. Amoy kaila. Oh, Pre. Kato na lang, oy. Dili ko, uy. Uy, Buot di ba? lagi mo. Oy, timing birthday ni Raul. Sunod adlaw. Tapos, Dalawang ka Ngayon? na mo. lagi-lagi. Yes, mga Dalawang dagboy, ka na gin mo. mo kaon, uy. Pus naman na sinestro ang may palahon ni mo. Ta, Dili na sa kang Raul. may pa. Unsa din na oras? Wow. Diba? Alas 7, alas 7. Sa gabi eh? Di sa buntag no. Di dinner party, talisod sa buntag. Girl, nagkanat-kanat imong utok, girl. Muna na si Bulata. Sige. Pag dili mi O banon ka makita. na mo. Di, ay sos. saba, ay Kanang saba. kabisi ni Dili, Nestor. Sagdi na si Nestor. Ay, naani abot rag yun. Busugan ako eh. Uy, hi. Hi. Hi, babe. Ay, guys, ito ba yan ba? Asa, mulakaw na mi. Hey, girl. Wala ko na mo? Oh, kay ganina pa mi. Monday pa tayo nagulat. Friday na karon, Friday na. Salamat ha, Okay karon pa yung adlaw. 3-day sale na to, ani. Okay. Bye. Thank you, bye-bye. Bye! See Bye, you. Nestor! Why pulos? Bye! Uy, ba? Sa daw? Uy, namutos daw sila kuan BH. Di mo ikan, babe. Na birthday. Kisa birthday. Si, kailan ka ni Raul? Katong kapanguyab sa mga una. Ay, kailan giday ka. Inato ka? Birthday man gud daw niya. Na wala man ka, kauna lang, gutom na kayo. Wala ka na kung BH para sa ako. Kaulo ka mag Para sa iro. Babe, sorry kay babe ba? Suy mo king bag internet cafe dito, babe. Grabe, paspas kayo, babe. Niya balo ka.
Di pa lang nimo i-click ang mouse mo, tigra na. Wow. Daog ko perminti, babe ba? Pero ay kabalaga. Oh, grabe eh. Daog kay ko perminti. Daogan kay ko sa mga pistahe na. Dita ta. Ha? Dita ba? Kapoy naman. Busog kay ko, oh. Kuha na lang ko. Tanong na lang ta sini. Tawag na ko sa CR na Naman, tanong na lang ta sini. Last full show. kapoy naman. Lami na kay matulog. Kuha na lang. Kapoy ko gulat gyapon. Tambay na lang ta sa park. Pwede mo uli na nung Coffee na lang ta. Sino ba? busog na gani ko mga Coffee galing. Dili na lagi ko. Babe, sino babe? Dili lagi ko muli na ko. Muli na tata. Promise, dili lagi ko Sunod mangilam. na lang. Oy, girl! Uy, nanawag si Kuando. Si Kinsa. Si Raul. Raul. Ano mo? Sa imo siya Oh, gapanawag yun siya. lagi. Mo gidi. Dili man kay umano ni mo gyatay mo number sa iya. ha? Mo gidi. Huh? Kiki ka day. Gatag magud ko. Ay, Pero sa ako tong mama. Well, Memorize. Wala nag-I love you na ba daw ka doon? Wala itong mama nag-I love you. Uy, kabalo ka. Medyo naulaw man siya. Uy, nangibitan na po siya. yeah. Apil ko ani ginbite ko. Of course, ikaw galing amin. Amo ni damay-damay lang Bigon ka ni. na Mo mo. ba? Uy, Sige, gani unya sa daw. event gani. Unsa? Sa event nila dito. Amo, depende sa event organizer. Basta na ikaw ang taon, ana. Something. Tapos, Yun ba? road Kaon trip na daw sad. na ta, road trip. Hala, Rod. Di ba? Hindi, naging basta si Raul mo? mang-invite. Yeah, dito naman sa exclusive subdivision. Katong mahal ang equity ba? Hay ko Sa na nga oras? unit katong dito sa katong duol pod sa kuan sa golf course. Si The Grove. Si The Kano sa Grove. ba ni? Unya na. Ay, unya na dayo. Yes. Di na daw ta magdala, just bring, di na Unsay daw ta mag-bring suoton? og food. Siya na daw bahala. Ano sa suoton? Pwede na po, mamanti lang daw ta. Basta, ang iyang gusto daw nga matutala Just bring yourselves. itik-tik na dito sa ilang clubhouse. Oh. Tuyok. Hala Ora na no. clubhouse, ang wagi club atong makita. Sa manlarga. Game ha. Uy, kajud lang. Of course. Basig magkita mo niya ni Nestor. Ay, sus. Ha? Say hi, sus. Sa una mo ingyo kang kwanta karon burag. Okay na wala Please, isa paki girl. Wala, eh. Sure ko, kabalo na ko siyang reason ato, magdula na sad to. Wow. Magulata na sad to. Haloy na open-minded na tong friend. Di man good. Na open-minded na siya. Oh? Road trip, man good so nabagting akong... Ganaan ka road trip. Trip day ha. O si Unya, kuha ka na mo, balikan ka na mo diri Sige ha. magulat ko ah. Oh, diri lagi ka ani, diri lagi ka mo tika, diri lagi nga, diri Dali abay. mo, ah. Diri ka abay sa di malata ha. Para diri balikan ka na ulit ba ka. Sa paluan na Baka tayo bilin. Oh, sige, balikan ka na mo niya ha. Bantay Magulat lang ko, yun. ha. Balikan Bili lang ka na mo. mo bahog ha. Balikan lang ka na mo. Yo! Eh. Yo! Naalagi ka. Nakahayo pa mo. Sorry na. Nawalang effect sa portahan diri. Di ba? Bagay. Ah, asa ka pa dulong? Lah, diri sa inyo. Tama din. Ay. Nagsayo ko kay kabalo ko dugay ra bagay ka mo manong prepare. Sino ba? Ha? Wala kay dula karon? Babe, di ba next week ato namang mansari. Namo good mi tournament next week good. So, So? kuan naman may practice unya mag-date ta karon daan. Ay, ha? Date ta karon daan. Karon ba karon? Karon ka adlaw. Karon yun. Sina babe. Promise, link na. Na ako'y nabalaan ito, nakita na ako sa video games ba. O gi picture. Mo daw ning tsada nga laaganan daw, babe. Uy. Tuman. Ay,
Sige na ba? Wala man. Sige. Sige na lagi. Sige, muba na lang ko. Sus ko na pag yung girl, grabe lagi girl, grabe lingaw kay girl, grabe kay girl, ay grabe kay kayo girl. uy. Napag-ala girl, ala rin girl, grabe girl. Lingaw kayo mi Oh, girl. ako sa mga pictures. Oh, tara ko siya. Oh. Sa kalingaw na mo girl, puros blurred na mong picture. Wala no. Grabe ito mga May road trip. Mau pamudo. ka. Niadto mi yung balagabi mong panuktok mga 2 hour, wala man na ka dito. Wala. Ay, sorry. Ikaw ka nga, wala si Nestor, dito di ka ni Uban. Uy, Hindi sayang. mo ko kakuan. Hindi ko kadili. Medyo nag-all ba si Raul? Wala, uy. Mugasto ta siya 50,000, wala man ka. 30,000 rin nagasto. Sayang no. Tipid siya. Sabay ako mag-road Igsuon niya po trip. siya sa Hilas King. Na, daw bi, enjoy kay inyong kuhan kay. Ikaw, be. Ha? Akong mind naragid sa inyo ayun. Mao na da. Bored Sakay ka. ko goon. Ala, Sakyanan. morning ron. May palaginiuban ka sa mo. Ayun. Samok, din si Nestor. Wala nagdula. Ala. Ay. Kadyo lang. Burang na feel na ako nga murag nawala na imong gana lagi. Ay, dili man good. Gusto lang ko mag-road trip. Mau ba? Road trip pagit ka. Sure pag yung ka, ngay basi ko niya ganang imong yung ginhawa lang nga murag uyab, pero wala day mo di ay, wala day feelings. Uy, judgmental. Daw bi, yung mapud siya na po niya, karon na po daw birnis. Ha? Oo, sa oras. Mura gyapon. Bulldozer daw itong gamit. Oh, bulldozer na po itong gamit-gamiton. Gusto ko ano. Then, ay, gusto ko yan eh. Tapos, Yung ending. boni, basi maglaag mo rin isto, ana. Sure ka? Text ra ko. Basta na yung karasin niya sa kuhan. Sa Dula na. Basta na si Nestor na yung sa bado. Basta magdula ra to. Sure ka? Ipaki-confirm. Per me lagi na magdula. Bantay Bantay. na. Ang style ko ito ikuan ng joystick nimo na i-up tapos ka ng down nga na. 30 lives. Hindi na karon ba? Para paspas gid ba tapos para paspas din niyang kuan yan retribution na yun. Imo dito. Yung ko sabot yung pangyaw-yaw. Ato kung itudlo sa imo ba ingad to. Nga ka remember ka di ba kabantay ka ng Ang bot, wala ko kasabot. Labad akong ulong. Wala lain topic diha. Pesa tayo. Ganina ako kabantay nimo ba? Sa mga problema nimo? Ay, samo. Kung magdula ko, masuko ka. Nga karon mag-date Oo, kay puro ra gyapon dula imong storya. Sa lugar. At least na ako dari ka umanta, di ba? Unsa mo Boring ka. At least wala ko ng bahay, babe. Balo ka, tanan mga karakter na ako, mga bae ba? Gaduda, nagyan ko mga kauban gali, bayot to kuno ko. Pero imon to pangalan Basing ko jud no? Ha? Ngano gyud babae mo mga kakuan diya kadula. Bae nga ang karakter, dili ang dula. Tanaw lagi di ko kasabutan ni mga dula. Tanaw lagi. Oo, tanaw, pakita na ako sa imo, oh. Pati sa ML, oh. Oh, puro na mga like ka. M. Luwili? Like ito. Oh, siya din na. Mobile Legends. Oh, sorry. Lahipod na. Sa wala ko. Tanaw ako. Babe. Uy, babe. Uy. Asa man ta uy mga tunta ta?
grabe kay girl. Pakala, girl. Grabe kay girl. Oy, grabe pakala, girl. Lingaw na ka. Wow, lingaw kay mi, girl. Imagine, girl, grabe, di mo na sininggita. Imagine, sa sunod mo sa church, ana. Bitaw. May pamudo. Wala na sad ka kauban. Maulagi. Girl, so tira gumi sa tingon. Are you still happy? Ano nga relationship? Hala! Look at the eyes. Mauna ni The Ron. eyes can really tell. Laka. So, unsa may tinuburang nawala na ba imong kuan? Gaka bored na ko. Hala! Oh my God. Hala, uy. I've seen this in the movies. Nalay ko Murag rin. na anad ko do nga wala siya. Hala! Lo! Aw. Na, uy, mauna na yung giingon ba? Dugay-dugay na pod baya mo, girl. Ha? Magkita mi kay murugya po ng kuan dula. Hala, Puro dula. hala. Saong ka ni ba? Kapoy na ka. Saan kaya nino? Undaon na ka to ni nga drama ni. Overtime na ta. Hala uy. So diyan na lang, sumuna imong problema, muna imong pangutana. Mm. Ang tubag! Oy! Friday mo. Ready dito? So daw be girl, ang pangutana girl, love pa ba nimo siya? Ambot lang. Hello! Moro to siyang queuing. Na-end na dayon ang drama. Love pa nimo siya girl. Ambot lang. Iya! Saan mo pag-sing niya sa dula? Ang text. Text. Gamay magud yung kuan. Dapat lapad magud na. Wow! Ano Uy, magud? joystick ra magud ana magud. MOR! Di na ako kabalo kung lapa ba na ako si Nestor. Pero feeling ako yung murang na-bored na ko. Am I selfish? Or shellfish? MOR! Please, sulti ko sa akong angay buhat.